Yesus malu kekenamu pasai luunmu kami angsa lagi dung tanamu dilina magusa kami. Mga igsoon, mayong hapon kaninyong tanan. Mga pamalandong sa katapusang pito ka pulong ni Jesus sa cross, pasiuna. Labas gikan sa taas ng mga katuigan sa pag-umon aron sa pag-alagad kanatong mga katawhan sa Dios. Ang mga pamalandong kanong tuiga sa pito ka katapusang pulong ni Jesus sa cross magpunting sa ato mga hunahuna o kasing-kasing sa mga kamatuoran sa kinabuhi nga nagpadayon, nga nagtuktok nga atong tagdon. Makusganong tuktokon sa pamalandong sa unang puso. Amahan, pasailua sila, gawa sila mahibalos sa ilang gibuhat. Ang atong mga daw na andan na nga mga buluhaton o binuhatan. Sa pagtuktok sa atong walay pagtagad, sa pagpakabana nining daw ordinaryo o naandan na nga mga hiwi nga binuhatan, kita giauhag nga hinuklog pinaagi sa mga pangutana nga daw wala na nato gipangutana kay lagi wala man kita mahibalo sa atong gibuhat. Ang mga pangutana sulod sa unang pamalandong ang muhanig aron kita maandam sa mga pamalandong sa laing mga katapusang pulong kabahin sa makahuluganon mga tema nga angay pagisgutan sa pagtubo diha sa Kristohanong panaw. Unsa patuod ang atong bahin sa nagpadayon na nagpanday sa kinarian sa Dios? Sumpay sa pamalandong sa unang pulong, ang auhag na dili unta kita mahimo nga makatoliko sirado, ang bugal-bugal nga ikantsaw kanato kung kita mahadlok nga mutan-aw sa lihok sa Espiritu nga naa sa makasamtangang panghitabo. Ang maong pamalandong musugyot nga ablihan unta nato ang atong panghunahuna alang sa ato maigsuon sa laing sikta, ilaban na niining tuig nga ekumenismo. Ang pamalandong si kadawang pulong mapahinumdum ka nato, nga dili ija-ija, aho-aho ang kaluwasan, dili eksklusibo alang lang sa mga pinangga, pinili og hingpit na daan. Ipalingi kita pag-usab sa atong tawhanong kahuyang, kay gisakop niini ang tanan nga nagbasol. Bisan pa man daw ulahi na ang tanan, kay si Jesus miingon man ngadto sa nagbasol nga katawhan o nagbasol nga kawatan. Sultihan ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso uban kanako. Bisan gani sila nga lain o tinuuhan o lain ang relihiyon, kinahanglan man nato nga paminawon. Ang dili kaayo matagad nga hisgot kabahin sa interreligious dialogue, gihatagan og bag-o nga panglantaw sa pamalandong sa ikatulong pulong diin giahawag kita nga mugakus sa kultura sa pakighimamat og panagsabot. Mao kini ang panugo ni Jesus sa iyang pagsulti. Babay, aniya ang imong anak, aniya ang imong inahan. Nga moabli unta kita sa purtahan alang sa atong mga igsuon sa laing pagtuo, sama sa usa ka inahan nga andam sa kanunay, maminaw og sama sa anak nga anda mo gama og tulay para sa panagtagbo og panagsabot aron ang kayusahan og kalinaw atong makabot. Uban ni ining pamalandong ang nindot kaayo nga pag-ampo sa kalinaw gikan sa Silsila Dialogue Movement. Usa ka pundok nga nagduso sa kayusahan pagsinabtanay og kalinaw taliwala sa kalahian sa kultura og gituohan. Ang pamalandong sa ikupat nga pulong, maisugon nga mapamata ka nato sa kabugat sa sala sa walay pagkabana, diha sa paghisgot kabahin sa panghupaw ni Jesus. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Sama sa gituki sa bag-ulang na tapos na Synod on the Amazon, ang pagsalikway sa mga lumad o indigenous peoples, usa ka na kong kasakit sa atong kalibutan karon.
ang paspas nga dagan sa nagsigig bag-o o nagpadayon sa pagkamoderno nga panahon, nagsalikway sa mahuyang o mga kabus natong igsuon nga naalaot. Gibiyaan o gipasagda na lang sa ngalan sa ginahuna nga dagway sa kalambuan. Gikan sa pamalandong nining tulok kadinagko nga tema, ekumenismo, pakigsabot o dialogo, o pagpakabana sa mga lumad, ang pamalandong sa 50 mututok sa pipila ka mga butang nga nagtandog usab niini. Kauhaw sa pagtagan, kauhaw sa kamatuoran, o kauhaw sa kalipay. Ang giuhaw ako ni Kristo sa krus uban sa atong tawhanon nga kauhaw. Ang pamalandong mugiya kanato aron ni usahon unta nato ang pagpangita sa katagbawan pinaagi sa pagduol sa tinubdan sa kinabuhi ug kaluwasan. Dili tataw apan ang mga punto sa pamalandong sa 50 muhisgot kabahin sa posible nga hinungdan sa nagkadaghan nga kaso sa depresyon ug pagtubok. Ang pagpahipi niining maong mga bug-at nga problema mukuta unta sa atong tagsa-tagsa kakauhaw sa gugma ug pagpangga. Uban sa positibo nga panglantaw, ang pamalandong sa 16 nga pulong muhatag kanato sa kalauman. Sa pagpangita sa ginharian sa Dios, ana-ana o wala pa. Natapos na. Ug wala pa maghisgot ang 16 nga pamalandong sa nagpadayon nga buhat sa pagmugna. Dili sama sa naandan ng pamalandong kabahin sa maong pulong sa pagkatapos, niining maong tuig nga mao ang katapusan sa pagpangandam sa maabot nga dakong kasulugan sa 2021. Ang 500 nga kasumaran sa pag-abot sa Kristyanismo sa atong kayutaan. Ang atong pamalandong puno sa paglaom. Natapos na tuod ang tahas ni Jesus sa iyang katawhanon nga panahon. Apan gidasig kita nga mupadayon sa sumang sa samang tahas sa atong panahon. Dialogue towards harmony. Sa maong tamis nga damgo, gitawag kita nga magkahiusa. Managlahi man ang atong kultura, managlahi man ang atong pagtuo. Kitang tanan gitawag nga magistoryahanay aron sa pagkabot sa tinuod nga gugma. Ang mga batan-on sa kanunay moingon, move on, move on. Padayon kita sa unahan, padayon kita nga mulaom. Agi o pagsumada, ang pamalandong sa 70 mutukmod kanato sa pagbuhi pag-usab sa atong hiniusang misyon. Dili hawa sa kamatuoran sa kasakit o pag-antos, ang pamalandong sa katapusang pulong musintro sa pagtugyan. Kay nakaambit man lamang kita sa tahas ng gisugda ni Kristo, ang katapusang pamalandong muhatod sa ato makasingkasing sa pagbalik o pamalandong muhatod sa ato makasingkasing sa pagbalik o tanaw sa tao nga namatay sa cross. Ginamit ang pipila ka mga pangutana, tugutan nato nga pukawon o buhion ang atong nakahikatulog ang mga Kristiyanos, Kristihanong kinaiya. Mahiusaw ta kita kang Kristo sa cross diha sa pag-ingon. Amahan, sa imo mga kamot, itugyan ko ang akong espirito. Sa katapusan, human kita mabinaw o matandog niining mga pamalandong. Mga pamalandong nga hinikay sa mga bag-ulang nga gipang-ordinahan ng mga pari sa atong dioceses, muhinumdom unta kita nga ang katapusang 70 ni Jesus sa krus, nagpadayon nga nilagbas lata sa panahon o uban sa iyang walay katapusang gugma. Kining 7 palabras, nagpabilin nga labas. Ang nahaunang pulong. Amahan, pasayluwa sila, kaywa sila mahibalos sa ilang gibuhat. Manindog ang tanan. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Lucas.
Sa pag-abot nila sa dapit nga ginganlan ang kalabera, gilansang nila si Jesus ug ang duha ka kriminal. Ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Unya ningon si Jesus, "Amahan, pasayloa sila kay wa sila mahibalo sa lang gibuhat." Lucas 23:33 ngadto sa 34. Manglingkod ang tanan. Kining naa nang pulong pagabatbaton o hatagan sa kinabuhi sa tong igsoon, Brad Orlan Magbanua. Sadyang nga si Jesus sila nang gikalansang sa krus, sa nagkurug niyang mga ngabel, nabati ang mga pulong nga nag-ingon, "Amahan ko, pasayloa sila, kaywa sila masayod sa ilang gibuhat." Sa ngalan sama sa Anak sa Espiritu Santo, amin. Ang naunang pulong, "Amahan, pasayloa sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat." Sa adlaw-adlaw nato nga pagmata, paginhawa, paglakaw, pagdula-dula, pagbiyahe, pagpanghinlo, pagpakinghinabi, pagtrabaho o pagpakiglambigit sa kalibutan, mitanaw pabagi hapon kita nga matuohon, mga igsoon sa Ginoo nga nagbitay sa cross o nagpakabutabungol na balamang gayod kaha kita niini, ang istorya sa tao nga nagbitay sa cross mao ang pinakalabaw nga istorya sa gugma sa tibuok kalibutan, o the greatest love history of human history. Nga bisan unsa ang kang bisan kinsa nga gugma dili gayod kana matutngan. Luyo sa hilabihan nga kasakit, ang unang mga pulong nga nalitok sa iyang baba mao ang mga pulong sa kalooy, "Amahan, pasayloa sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat." Diha mismo sa iyang giantos nga kasakit sa pagbitay sa cross, gitan-aw niya ang mga sundalo nga nagbahin-bahin sa iyang sapot. Mituaw siya, "Pasayloa sila." Sa mga kadakuan sa mga Hudiyo o sa mga tao nga nagbugal-bugal kaniya, siya miingon kanila, "Pasayloa sila." Ang mga nagbugal-bugal kaniya nga mga sundalo ug mituaw siya, "Pasayloa sila." Gitanaw usab niya ang mga tawo nga human sa miaging tungang gabi ni anang adlaw ng luha, nagbunal, nagsagpa kaniya uban sa pagsinggit, sad-an siya o kinahanglan patyon, ug mituaw siya, "Pasayloa sila." Gitanaw niya ang mga tao nga sayo sa buntag at ubangan ni Pilato na ninggit, ilansang siya, ilansang sa cross, ug mituaw siya, "Pasayloa sila." Sa mga naninggit kang Pilato, "Kami ug ang among mga kaliwat mao'y manubag sa iyang dugo." Siya mituaw, "Pasayloa sila." Sa mga nanaghampak kaniya sa haliging bato,
tapos siya hukmi sa kamatayon, siya mituaw. Pasay luas sila sa mga nagsundalong nagbugal-bugal nga nagbutang sa iyang ulo o purong-purong nga tunokon. Nagbunal niini, nagluwa kaniya, nagluhod-luhod o nagyukbo-yukbo sa pagbugal-bugal kaniya. Siya mituaw. Pasay luas sila. Taliwala sa tumang pag-antos sa lawas. Ang iyang una mga pulong sa pag-ampo alang sa mga nag-antos kaniya. Amahan, pasay luas sila. Kay wala sila masayot sa ilang gibuhat. Usa ka pag-ampo nga sukad masukad wala pa mabungat og tawo. Kay kanhi gituduan man sila sa ilang katibulangan. Higugmaa ang imong mga higala og bumti ang imong mga kaaway. Pag-ampo nga sukad ni atong higayuna makapahunong sa mga tawo nga buot. Kay karon gituduan man kita. Apan karon sultihan ko kamo. Gihigugmaa ang inyong mga kaaway o pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo. O karon igsuon kong Kristiyanos nga matuohon, nasabtan mo na ba? Nakasabot ka na ba nga ang imo, ako, og ila man di ay nga mga sala mao'y nagpadayon sa paglansang sa krus sa atong Ginoong Manunobos? Put ka na ba nga sa atong pag-apil sa mga ginadili nga sugal, smuggling o guban pang mga paaging pagpangwarta, kita man di ay ang nagpahin-bahin sa iyang sapot paagi sa ripa. Pagguno sa lawas og espiritu, pinaagi sa mga ginadili ng mga drugas o pagubog-ubog, kita man di ay katong mga nagluwa, nagbunal o nagsagpa kaniya, uban sa pagsinggit nga siya kinahanglan patyon kay sadaan siya. Nga sa atong wala paghatag o gigo nga panahon sa atong mga anak, kita usa man di ay usab sa mga miluwa kaniya. Nga sa atong hinay-hinay nga pagguba sa kinaihan pinaagi sa ginadili nga pagputol sa mga kahoy o ginadili nga paagi sa pagpangistak, kita man di ay maukatong kadaguan sa mga Hudiyo nga nagbugal-bugal kaniya. Nga sa atong paggamit sa mga ginadili nga mga armas o pagbutang-butang o istorya sa atong igsoon, kita man di ay katong naninggit, ilansang siya, ilansang sa cross. Nga sa atong mga wala pagrespeto sa ubang mga igsoon, nato nga lahi o sikta, kita man di ay katong naninggit kang Pilato, kami o among mga kaliwat. Nga sa atong mga pagpangawat, pagpanlibag o pagpanghimaraot sa atong igsoon, kita man di ay katong mga sundalong mapugal-bugalon nga nagbutang sa iyang ulo o purong-purong nga tunokon, nagbunal, nagluwa kaniya, nagluhod-luhod o nagyukbo-yukbo sa pagbugal-bugal kaniya. Mga hinigugmang uyamot kong mga isoon, pamalandungi in town kini, ilituk sa makausa ang pag-ampo nga gibungat sa atong Ginoong Hesus Kristo. Pasaylua sila. Ilitok inubanan sa pagtuo, debosyon o gugma nga diin ikaw adunay tulubagon sa matag-usa ka nato
o nga angay natong hinumduman nga kita adunay ikatampo alang sa pagpadayon nga pagpanday sa kingarian sa Diyos dinhi sa yuta. Hinigugma akong mga igsoon, pakisayri in taon kini ikaw. Sila o ako adunay ikatampo sa pagnagpadayon, pagpanday sa gingarian sa Diyos. Kung mauman gani, pamatia pag-usap ang iyang mga pulong. Amahan, pasayluwa sila, kay wala sila masayot sa ilang gibuhat. Diya sa imong nahibutangan karon, mangutana kita karon sa hilong kung kini tinuod ba. Nan, pakisayod, lingi sa tuo, sa wala, sa imong atubangan o sa imong likod, o imong makita ang imong mga isuon nga nagkinahanglan kanimo. Busa, pangutana usab sa imong konsensya. Nagkahanap o nag-out-out na bagayot ang kahayag sa imong pagtuo? Nahuksan na bagayot sa gugma ang imong kasing-kasing? Apan bisan pa, pamatia pag-usab ang mga pulong sa imong gipaantos. Amahan, sila, kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Kinimoy iyang gibungat, kanhingat to sa iya mga birtugo dito sa Kalbaryo. Kinimoy iyang gibungat karon sa iyang birtugo nga mao ikaw. Sila o ako dinhi sa kalibutan. Nakita na niya ang atong tagsa-tagsa ka mga sala. Nakita na niya ang atong tagsa-tagsa ka mga pagpailo, panapaw, pangawkaw, pamakat, pangaway. Mga sala nga sa mga pag-antos sa Ginoo iyang giampo nga mapasaylo. Mga sala pag-antos nga dili unta nimo kawangon. Mga pag-antos nga dili kawang kay matinud anon man kining iyang pag-ampo. Amahan, pasayluwa sila kay wala sila mas hibalo sa ilang kibuhat. Dihang nagbitay na siya sa krus, mao ang mga pulong nagpatuman sa iyang gitudlo. Apan sultihan ko kamo, higugma ang inyong kaaway ug iampo ang nagpasipala kaninyo. Mateo 5:44. Ang usa ka Kristiyanos wala gayud untay kaaway kay gibilin man niya siya sa Ginoo sa iyang pag-ong sugo. Ingon nga ako nahigugma kaninyo, paghigugmaay kamo. Kung maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an. Ang unang sulat. Kung may moingon, nahigugma ako sa Diyos, apan nagdumot sa iyang isig katao, baka kun siya. Kay unsaon man niya paghigugma sa Diyos, nga wala niya makita kung wala siya mahigugma sa iyang isig katao, nga wala makita niya. Ang gisugo ni Kristo mao kini, ang nahigugma sa Diyos, kinahanglan mahigugma usab sa iyang isig katao. Unang Juan 4:20-21. Wala tingali ani akaron dinhi nga wala mahigugma sa Diyos. Apan nakinahanglan nga ipakita nato kini bisa na lang o pinaagi sa pagbaton o maayong kabubuton alang sa tanan. Ilabi na sa mga ubos pakay kanato. Kining atong pagpamati dinhi
mamahimong walay kapuslanan. Kung mananglitan, inipauli nato atong singkahan ang atong mga anak, silingan o katabang sa panimalay. Mangutana kita, nahigugma ba kita sa atong isig katao? Mga hinigugma akong mga igsoon, timani kini. Ang atong isig katao, mao ang mga tao nga atong kauban sa pagpuyo adlaw-adlaw. O mga tao nga atong mahimamat matagkaroon og onya. Ang atong isig katao, mao ang atong masugat matag-adlaw sa atong pagbaktas sa dalan sa atong kinabuhi, bisan unsa pa man ang iyang relihiyon, kultura, rasa sa og estado sa kinabuhi. Ang atong isig katao, mao kadtong labing na kinahanglan sa atong pagtabang. Sa lain nga pagkasulti, mangutana kita, kung tinuod man o galing nga nahigugma kita sa Diyos, ngano man nga kinabag ang pundok sa atong mga igsoon na nag-antos pa man, ngano man nga bisan o kung saon nila pagpaningkamot, dili man gayod muuswag ang ilang pagkabutang? Mga hinigugma kong kaigsuonan, kinipipila lamang sa mga daghan nga pangutana nga atong mahimamat matag-adlaw, nga diin usahay makaingon ta nga mas maayo pa nga mga pangutana kaysa atong mga tubag. Mga pangutana nga mutulot sa atong kinahiladman, nga unta mao'y magtukmot ug mag-aghat kanato puyo dilingban, diin maghari ang gugma, kaluoy o pagpinasay luay. Pagampo, palihog manindog ang tanan. Nangamuyo kami o Ginoo, nga makanaunayon kami sa pag-alagad diha sa imong kabubuton, nga unta dili kami magpili o bisan kinsa ng mga tao nga among himimamaton o among tagdon bisan unsay kultura, relihiyon o estado sa kinabuhi. Nagampo kami sa kanunay ubanan mo kami sa among paghatag o pasaylo sa mga tao nga nahimo namo nga kaaway. Ginoo, pasilunga kami diha sa landong sa imong gugma. Aron sa kanunay maghatag kami o landag sa among mga kaigsuonan nga mas nagkinahanglan kaayo sa imong gugma o kaluoy. Kay nagtuo kami nga walay pubri nga walay ikahatag o walay adunahan nga wa magkinahanglan. Dada kami balik diha sa imo matuuhon nga pagsudong sa imong balaan nga krus. Din imong gipakita kanamo kung unsa ang tinunay nga gugma, ang gugma nga makamao mupasaylo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos ug ang Espiritu Santo. Amen. Jesus, anak sa Diyos nga amahan, tuburan ka sa gugma, tuburan pagpasay luh
among mga sala. Diyos ko, pasaluwa kami nakasala kami kanimo apat tanawa nagabasol na kami sa Diyos nga amahan tuburan ka sa gugma tuburan ka sa sa among mga sala. Ikaduha nga pulong, sultihan ko ikaw karong adlawa at tukas sa paraiso uban kanako. Manindog ang tanan. Kinutlo gikan sa Santos na Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay didto, mibugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw mauman ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon o kami. Apan gibadlong siya siyang kauban nga nag-ingon. Wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita ania dinhi gisilutan sa maorang silot. Apan ang silot natong duha angay kanato. Kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Umingon siya kang Hesus. Hesus, hinumdumin taon ako kung maghari ka na. Kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso uban ka na ako. Lucas 23:39-43. Manglingkod ang tanang. Kini ikaduhang pulong, pag-abat-baton sa atong igsoon o hatagan sa kinabuhi, Brad Ruel Along Padin. Samtang dito sa Kalbaryo, nagbarugang krus nga gilansanga ni Jesus. Sa iyang masigakilid, may gilansang usab nga duha ka kawatan. Ang kawatan dapit sa iyang tuo miingon. Ginoo, hinumdumi ako kung natuana ikaw sa imong gingharian. Miingon kaniya si Jesus sa pagkatinuod, isulti ko kanimo. Guban kita sa paraiso.
Sa ngalan samahan, sana, sa Espiritu Santo. Amen. Ang ikaduhang pulong, sultihan ko ikaw, karong adlawa, at tukas sa paraiso, uban ka na ko. Sa dihang gilansang si Jesus, tupad kaniya ang duha ka kriminal sa gregong pinulungan ka Korgos nga nagpasabot usab ug mamumuno o kawatan. Ang usa anaa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Ang maong mga kawatan gisilutan sa maurang silot. Ang silot nga gipahamtang kanila sibo sa ilang dautang mga buhat. Apan si Jesus, kawatan ba di ay? Nganong gilansang man siya tupad kanila? Mamumuno ba siya? Nganong gipahamtang man kaniya ang maong siya? Kriminal ba usab siya aron siya ilang ipalansang sa krus? Ang paglansang sa krus mao ang pinakamasakit o pinakamakauulaw nga silot nga ipahamtang sa usa ka magmasalaypon sa katilingban. Ang krus, usa ka simbolo kung unsa ka sakit ang mahiaguman sa bisan kinsa nga makasala samtang nagbitay siya ni Ana. Dili mahupas ang iyang kaugalingon samtang nagbitay ni Anang krus. Tinuod pagkasakit gayod handumon kung kita pahamtangan ni Anang maong silot. Pagka makauulaw gayud hunahunaon kung kining ipadangat kanato. Pagka dakong kapildihan ba di ay gayud kung kita ilansang ni Anang krus. Ugkabahin ni Kristo, pagkaalaot ba di ay sa iyang pag-angkon nga siya hari, kay ang krus nga iyang gilansangan nagpasabot man sa iyang kapildihan. Ang usa ka hari nga nagbitay ni Anang krus dili madaugong hari, kay bisan man lamang gani ang pagdipinsa sa iyang kaugalingon batok sa mga pagtamay, dili man niya mapugngan. Uunsa pa bakaha ang pagdumala sa iyang gingharian kun siya gani dili mismo man makapagdumala sa iyang kaugalingong kaluwasan batok ni Anang iyang gilansangan. Dinhi atong maingon nga ang pagtamay usab ni atong usa ka kriminal tupad kaniya balido ug lohikal. Ang pagbugal-bugal sa maong kawatan daw adunay kamatuoran. Kay unsa ba di ay iyang itawag ni Anang sitwasyon sa usa ka hari nga dili makahawas sa kaugalingon sa tukmang kaulawan. Kay unsa ba di ay iyang ibungat niya ng hari nga dili man gani makaluwas sa iyang kaugalingon sa maong kahimtang. Apan bisan pa niining tanan, wala gani kini makapugong sa laing kawatan nga siya pagahilumon ug pagainan. Wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita aniya dinhi sa maurang silot. Apan ang silot natong duha angay kanato. Kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat. Ug siya mipadayon sa pag-ingon, Jesus, hinumdumi taon ako kun muari ka na. Kini ang hinungdan kapag abuksan sa atong Ginoong Hesukristo ang kaluwasan sa usa ka nagbasol nga kawatan. Kini mao ang kahigayunan nga iyang pag-aablihan ang gingharian alang sa usa ka magpakiluoy nga makasasala sa iyang pag-ingon. Sultihan ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso, uban ka nato. Adto ka sa paraiso uban ka nako. Pagkaanindot paghahandumon kun kita usab niini pagainan. Pagkalami tagamtamon sa maong sitwasyon kun kita usab niini pahiagumon. Pagkatangis nga pribilehiyo kun ang gingharian atong maangkon. Tinuod pagkabulahan gayud sa maong kawatan nga bisan pa sa iyang pagkamakasasala siya gipasaligan sa maong gingharian. Pagkabulahan gayud sa usa ka makasasala, din bisan ang paraiso hatagan siya sa gayon nga kini maangkon. Tinuod ang pulong sa kaluwasan usa gayud kadakong kahigayunan
nga ipahamtang sa usa ka makasasala diin bisan pa sa pagkamasalay pun aduna gihapoy puruhan nga magmadaugon. Kita usab mga makasasala, daghang panahon sa atong kinabuhi nga kita nagmasalay pun. Dili nato ikalimod nga sa matagutlo sa atong pagpuyo aduna gayoy daghang mga kahigayunan nga kita makabuhat og mga kasaypanan. Apan atong hinumduman nga bisan pa man sa atong pagkamakasasala, kun andam lamang kitang magbasol og mangayog kapasayloan, kun andam lamang kitang magpakiluoy og pagpaugos sa atong kaugalingon og mudawat sa atong pagkamasalaypon, tinuod sama sa nagbasol nga kawatan ang Ginoo, dili gayud muhikaw nga kita pagainan. Sultihan ko ikaw karong adlawa adto ka sa paraiso uban kana. Mga pulong kini sa gugma ug pasaylo alang kanatong mga makasasala. Sayod ta nga daan na nga gitudlo sa atong Ginoo Hesukristo nga dako ang kalipay sa langit kun adunay makasasala nga maghinulso. Ilabi na nga siya mianhi alang sa mga makasasala, kay wala man siya muanhi alang sa mga matarong, kundili alang kanatong mga nagmasalay po. Mga kaigsuunan kong makasasala, basulan ta ang tanantang mga kasaypanan. Basulan ta ang mga higayon nga nagpasakit kita sa atong mga isig katao. Pagahinulsulan ta ang mga panahon nga kita nahimong mga hinungdan o ang uban nagpakasala o mahiagom sa kaalautan. Basulan ta ang mga higayon nga kita nagpakahimaraot sa atong mga kaigsuunan sa pulong o sa buha. Basulan ta ang mga panahon nga wala kita makatagad sa atong mga kaigsuunan nga nanginahanglan. Basulan ta ang mga daghang higayon nga wala kita mubuhat sa mga butang nga angay natong pagabuhat po. Biyaan ta ang mga buhat nga magdala ka nato sa kalautan. Biyaan nato ang mga butang nga mao'y hinungdan na kita mahapahilayo sa atong Ginoong Diyos. Ang Diyos nga kanunay nagatawag ka nato, siya kanunay nagapaabot ka nato na kita mubalik kaniya. Siya andam kanunay nga mudawat ka nato kung kita andam lamang usab sa pagpakiluoy o pagpangayog pasaylo. Diha sa mapausanong pag-angkon na kita makasasala, mubungat usab unta si Jesus, hinumdumi in taon ako kung maghala. Aron diha sa kaluoy, iya kitang pagatubagon. Sultihan ko ikaw karong adlawa adto ka sa paraiso uban kanako. Sa atong pagsaulog karon sa tuig sa ekumenismo o pagkigdayalogo sa atong mga kaigsuunan sa laing denominasyon o sa laing sekta ng mga Kristiyano, ato usab untang ipadangat kanila ang kaayo sa Ginoo pinaagi sa atong pagkikulo kabildo kabahin sa kinatibuk ang kaluwasan sa iyang gustong ipahamtang kanatong tanan. Atong batunan ang kinaiya nga dili magmadinumtanong sa atong mga kaigsuunan, ilabi na sa sakop sa gagmayng sekta ng mga Kristiyano, kay sayod ta nga sila usab giniyahan sa susamang espiritu gikan sa atong Ginoo aron kitang tanan magpuyo diha sa kaayo. Ug atong pagahinumduman nga ang kaluwasan alang sa tanan dili lamang alang sa usa ka pundok o kapunungan, kay kitang tanan sakop man sa usa ka lawas o kini sa atong Ginoong Hesukristo gipanguluhan. Batonan ta ang kaayo ngadto sa uban, kay si bisan kinsang tao bisan pa sa iyang pagkamasalaypon diha sa iyang paghinulsun, ang paraiso iya man gayud nga maangkon. Atong ipadayon ang maayong relasyon sa matag usa ka nato aron sa katapusan ang Ginoong Hesukristo magmalipayon ug moingon, sultihan ko ikaw karong adlawa
adto ka sa paraiso uban kana. Manindog ang tanan. Langit na namong amahan, daghan ang mga panahon nga kami nagmasalampo. Daghan ang mga higayon nga namagsupilon kami sa imong kabubuton. Daghang panahon nga sa among kinabuhi, kami ra usab mismo ang hinungdan nga ang kaalaot sa among kaugalingon maangkon. Ilabi na kun diha sa pagpakasala kami maulipon. Apan sayod kami nga bisan pa niining tanan, kun andam lamang usab kami magbasog, ug ang imong tukmang kaluoy pangayoon, dili magyud ikaw muhikaw nga kini ipahigayon. Tudlui kami Ginoo nga makamao kaming mudangup kanimo uban sa mga kasing-kasing nga mahinulsulon. Tabangi kami Ginoo nga among dawaton ang among pagkamasalaypon diha sa kinasing-kasing nga mapahiubsanon, aron uban sa imong dakong kaluoy sa katapusan ang gingharian nga imong gipasalig kanamong tanan, amo gayod nga maangkon. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Uitaw, nasayod ka ba? Kun asa ang imong padulgan, dinis kalibutan lumalabay ka lang, naninguha kapas kaluwasan. Sudunga ang imong mga buhat, kalipay ba kaluwasan? Huy tao, nalantaw mo ba ang kasakit gumikan sa sala? Nagpataling mo ka ba sa inagulo sa imong iksu? Ang imong padulgan, dinis kalibutan lumalabay ka lang, naninguha kapas kaluwasan. Sudunga ang imong mga buhat, kalipay pa kaluwasan. Huy tao, nalantaw mo ba ang kangit-ngit gumikan sa salat? Nagpatalingho ka ba sa inagulo sa Huy tao,
ang ikatulong pulong. Babay, aniya ang imong anak, aniya ang imong inahan. Manindog ang tanan. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan o sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog dito, mingon siya sa iyang inahan, "Babay, aniya ang imong anak?" Unya mingon siya sa tinun-an, "Aniya ang imong inahan?" Sukad ni adto, gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Juan 19:26 adto sa 27. Manglingkod ang tanan. Kini ikatulong pulong, pagatbaton o hatagan sa kinabuhi sa itong igsoon, Sister Judith Dutarot. Samtang si Jesus na dupa sa krus, siya namulong ug mingon, "Babay, anaa, ang imong anak, anak, anaa, ang imong inahan." Ang ikatulong pulong. Sa ngalan sa mahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Babay, aniya ang imong anak, aniya ang imong inahan. Kining maong pulong ni Jesus diha sa krus, mga pulong nga hinungkad sa kasing-kasing, nga puno sa pag-antos, apan sa gihapon, kasing-kasing nga mahigugmaon ug malaumon. Sama nga atong gihatagan o dakong bini ang mga panugon sa atong mga minahal sa kinabuhi nga padulong ng mutaliwan. Mga pulong ni Jesus, bililhon alang sa iyang simbahan, gikan kani adto hangtod karon. Niingning maong higayon, nakita ni Jesus nga nagtindog ang iyang mahal sa krus, nga nag-antos sa tumang kasakit, ug walay laing mahimo kundi ni ang paghilak sa mga natubod nga luha sa iyang kagulanan. Mga luha sa kalibog, mga luha sa daghang mga pangutana, mga luha sa kaluoy ug gugma. Si Jesus nga puno sa pag-antos apan padayon nga naglaom, nahigugma ug mitutok sa iyang inahan nga iyang pinalangga ug sa mga tinun-an, ug minitok ni ining maong mga pulong, "Anak, aniya ang imong inahan, inahan, aniya ang imong anak." Mga pulong sa pagtuo, paglaom ug gugma, mga pulong nga nagtangag sa dakong tahas alang sa pagpadayon sa misyon nga gisugda ni Kristo. Ug sukad ni atong gutlua, ang mga manununod ni Jesus naghupot kang Maria sa nga ilang inahan ug sila nga iyang mga anak. Ang maong pagtinutukay sa inahan ug anak dito sa Kalbaryo mao ang labing mahinuklugong hitabo sa atong kasaysayan. Ang kasakit sa duha nagdubli sa kasakit nga gibati sa usag-usa kanila. Kini mao ang hitabo na daan ng gipasidanan sa tigulang nga si Simeon dito sa templo. Ug ang kaguol
sama sa usa ka hait nga espada nga mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Ang kasing-kasing sa inahan gipikas sa mahait nga espada, nabuak ug nagdugo. Tungod kay nasud-ong niya ang iyang anak nga inosente nga walay sala. Gipakaulawan ug ibiay-biay sa mga katawhan. Napuno sa samad gikan sa iyang ulo hangtod sa tiil. Ug dili na mailhan tungod sa mga dugo nga mitabon sa iyang nawong. Umigdagayday sa iyang tibuok lawas. Inihap na ang iyang mataginhawa, ug nang huyin-huyin na ang iyang abaga. Kay ang iyang usog na hurot na sa kabugat sa krus, nga gipapasan kaniya, ug sa kabugat sa iyang lawas, samtang nagbitay siya. Ang kasing-kasing sa anak na buak, ug nagkadugo tungod sa gipakita sa kamangtas katawhan nga iyang gihigugma. Ang matag pagbibiay, mga paghampak, mga pagluwa, hait nga espada nga mitusok sa iyang kasing-kasing. Tinuod nga makarelease ang kasakit nga iyang giantos. Ug nadublihan pa kini sa pagtan-aw niya sa iyang inahan nga nibati. Ug nakigsaw sa iyang gibati ug kasakit nga pag-antos. Niining gutlua ang duha ka kasing-kasing sa inahan ug anak nagkatagbo ug nahiusa sa usa ka halapad nga dagat sa kaguol ug kasakit. Taliwala nining laod sa kaguol o kasakit, gihatag ni Jesus isip kabilin sa dayon niyang kamatay ang pakipagpinalangga niya ng mga tao sa iyang ginabuhi. Ang iyang kaugalingong inahan aron mamahimo natong inahan. Sa pagkinabuhi ni Jesus, iya kitang kanunay gipaila sa atong langit nung amahan. Iyang amahan sa iyang dayong pagkamatay. Iya kitang gibilin sa iyang amahan, atong amahan. Tungod niini, si Maria kanunay nga berhin, nahimo natong inahan niining malangkubon nga banay sa Diyos. Humani ining pagtugyan kang Maria nga mahimo natong inahan. Kitang tanan nahimong managsama sa kahimtang ug dignidad. Mga anak sa Diyos, ug managsuon sa usag-usa sa atong langit nung amahan, ug ni Maria nga atong inahan. Kitang tanan managsuon ni Kristo ug usara ang atong ginikanan. Kitang tanan sakop sa banay sa Diyos. Buot sa Diyos nga kita makahinuklog ug mag-amgo sa atong pagkamanagsuon, taliwala nining kagubot ug kaguliyang sa kalibutan, sa atong nasod, sa atong komunidad, bisan sulod sa atong panimalay. Sa matag karon ug unya, gihulga sa kalamidad, sa trahedya, sa kasakit, sa mga kaadik nga druga, ug nagkalain-laing bisyo. Adunay pagkabahin-bahin, panagbingkil ug kagubot tungod sa managlahing pagtuo ug relihiyon, prinsipyo, ideolohiya ug baruganan. Daghan na kaayo ang nasakitan ug nasamdan nga pagbati tungod sa atong mainiton ug maisugon apan hiwi nga pagpuyo sa atong pagtuo. Niining nilain nga tuig sa interrelation dialogue, kita giawhag sa atong Santo Papa Francisco ug mga kaobispuhan nga pagpadayon sa kultura sa pagtubo ug pakigsabot, ang pakigdayalogo nga hangtod kanato ngadto sa kayo maghatod kanato ngadto sa kayuusahan ug kalinaw, ilabi na sa atong mga isuon sa laing relihiyon ug pagtuo, mga Muslim ug nagkalain-laing sikta sa
kita gidasig sa paghatag og dakong bili sa atong pagkamanagsuon. Sa atong managsamag maayong panglantaw, mga buhat sa kaluoy, gugma, mga inisyatibo alang sa tinusbawan sa katawhan, mga lakang alang sa kahiusahan o kaninaw, ug sa paghikling sa mga hunahuna o kinaiya na maghatod ka nato sa paglumot, kagubot, kaguliyang, mga mahukmanon o saradong panghunahuna, nga dili makatampo sa atong pagtubo isip hiniusang katawhan sa Diyos. Bisa nagkalain-lain pa man ang pagpadayag sa atong pagtuo o kultura, bulok sa panit o kaliwatan, kahimtang sa kinabuhi, kinaiya o barubanan nga gihuptan o politiko nga gidapigan, klaro o tataw nga diha sa mga mata sa Diyos, kitang tanan managsama o bili o dignidad, kay kita minugna sa iyang mismong hulagway o kasamahan. Sama sa usa ka panimalay nga gilangkuban sa klasiklasing taras o kinaiya, pagtuo o ideolohiya, adunay buutan, adunay badlungon, adunay hilumon, adunay po'y grabe katabian, adunay maghihatagon, adunay po'y pirti katihik o inutan, adunay dili palahubog, adunay po'y gusto nga pirmi lang mahubog, adunay gustong mamingaw o kalinaw, adunay po'y gustong saba o banha kalingaw. Ang pamilya nga gibug ko sa tinuray nga gugma, dili mabungkag tungod sa kakulangon sa usag-usa o unsa pamang panaglahi nila. Ang tinuod nga nahigugma anda mo dawat o musabot sa pagkuwang sa gihigugma kay siya usab na sayod nga siya mismo adunay pagkuwang sa iyang pagkasiya. Tinuod nga kita aduna usab nga mga pagkuwang sa atong pagkakita isip simbahan. Niining maong tuig sa pakipagdayalogo sa atong mga igsuon o sa laing pagtuo, kita gidasig nga itisok sa atong alimpatakan ug dughan ang mas lawom pang mga kamatuoran nga kitang tanan managsuon ug usara ang atong ginikanan. Ato usab hinuduman, si Jesus wala gaingon nga ang iyang mga sumusunod mao ang iyang mga igsuon, kundili kun kinsa katong naminaw ug nagbuhat sa Diyosnong kababot-on. Busa, mga kaigsuonan, angay natong pangutan-on ang atong kauganingon. Kumusta man ang atong relasyon sa atong mga silingan? Sa atong silingan nga naa sa lain-laing tinuuhan. Kana atong giingon nga dili man nato sila kauban o kaha sa pikas pundok man sila nahiuban. Basin baya o kita nahinuon ang naa sa lain o pikas tungod sa kabugnaw sa atong pagtagad ngadto kanina. Sayod kita nga si Kristo wala magtudlo kanato sa pagsalikway sa dili paghatag o pagtagad ngadto kanina nga ato usab nga mga isuon. Subo pamalandungon nga adunay pipila kanato nga mipili lang nga nag-ipiyong ang ilang mga mata sa hilom sa nga nagdanguingon nga ilang mga silingan nga nag-antos sa kagutom ug inhustisya kay lagi lahi man ang tinuuhan. Daw nawala ang ilang pagkatawhanon ug pagkamahigugmaon ug nahulipan kini sa pagkatig-a tungod sa naglahi nga pagtuo sa usag-usa. Subo-usab nga panandungon nga adunay pipila ka nato nga mahadlok o di ba kaha mapungot o masuko kun makakita ang tao nga lahi ang tinuhuan kalagi para kanila ang mga lahi og tinuhuan dautan man. Tinuod nga adunay pipila kanila nga mga masalawayon. Apan
sila sama ra usab kanatong mga Katoliko nga adunay mga badlumon. Ang paghukom kanila pinaagi lang sa nadungog ug nabasa. Usa kada kong sayop ug hiwi nga pamaagi sa pag-ila kanila kun kinsa gayud sila. Kini dili makatarunganon ug dili makiangayon tungod kay daghan kanila ang maayong tao ug mahadlokon sa Ginoo. Ang simbahan sa kanunay ug ilabi na ning atong panahon karon nagkinahanglan usa ka inahan. Inahan nga kadangpan sa mga suliran. Adunay mga dalunggan nga anda maminaw nga dili mahukmanon. Mga bukton nga andam kasandigan. Ug kasing-kasing nga andam mo ambit sa kasakit ug pag-antos sa iyang mga anak. Nga nakig-asgang sa mga bangis na pagsuway sa kinabuhi. Ang simbahan sa kanunay ug ilabi na ning atong panahon karon nagkinahanglan og mga anak nga andam mo sakripisyo ug mo antos tungod sa gugma. Mga anak nga andam muguba sa mga paril nga nagbabag. Mga paril nga way pagrespeto ug pagkamahukmanon ngadto sa mga igsuon sa laing pagtuo. Og mga anak nga mas andam mo gama og tulay para sa panagtagbo ug panagsabot-sabot. Aron ang kahiusahan ug kalinaw atong makabuot. Palihog manindog. Pag-ampo. O Ginoo, naghanduraw ug nangandoy ako sa kalinaw. Hugasi ang akong mga mata aron mahanduraw ko ang kalinaw. Lamdagi ang akong salabutan aron masabtan ko ang kalinaw. Tanduga ang akong kasing-kasing aron mahandum ko ang kalinaw. Hinlui ang akong panumduman aron manlimbaso ang kalinaw. Ang kalinaw nga nagtubod sa imong gugma o kaluoy. O Ginoo, aga ka ako nga mulahutay pagpadayon sa gihandom nga kalinaw. Sibo sa imong nagkadaiya ang imong mga pamaagi o pagpadayag sa imong kaugalingon o gugma sa katawhan, apan matinud-anon ka o walay pag-usab. Kaysa kanunay, nakigdayalogo ka sa tanan. Ialima o gipangga mo ang tanan. Himua ako o Ginoo nga timaan sa imong kalinaw. Magpuyo o usa ka kinabuhi nga makununayong makigdayalogo kanimo. Ug sa kanunay, nagtinguha sa imong presensya, diha sa kipagpakigdayalogo sa akong kaugalingon. Aron mapadayag pag-usab ang diha sa pakikuyog sa uban, aron sa hinihusang paglihok sa kaangayan alang sa tanan. Ug diha sa pagtimaan sa mga minugna, aron maumahan ang kalibutan. Hatagi ako o Ginoo sa kadasig sa pagpuyo, sa pagdayalogo. Taliwala. Padila abang gugma mo. Singkasing mo nga bilihon, lunlun ka.
sila ang gugma mo. Ani sa dughan o Ginoo, ipatila abang gugma mo. Ikaw pat nga pulong, Diyos ko, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Manindog ang tanan. Pagbasa, gikan sa Santos ng Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Ayan. Sa pagautong tutok, nalukop sa kangit-ngit ang tibuok dapit, nga milungtad sa tulo ka oras. Ug sa pagkaalas tres, mituaw si Jesus sa makusog. Eloi, Eloi, lima sa baktani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Marcos 15:33-34. Manglingkod ang tanan. Kini ikaw pat nga pulong, pagabatbaton o hatagan sa kinabuhi sa itong igsoon, Brad Junel Sente. Tangkod na katunga, ikaunom katak na sa iyang pagpasaki. Ugang adlaw na mo pakita sa iyang kahayag. Ug sa makusog nga tingog si Jesus misinggit, Diyos ko, nganong gibiyan mo ako? Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ikaapat nga pulong, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ele, ele, lima sa baktani. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Nasayod ng daan ang atong Ginoong Hesus nga mahitabo ang iyang kasakitan. Apan nganong nalitok pa man niya kining maong mga pulong, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Siya usa ka Diyos apan niyang gipili ang pagakus sa atong kinaiyang tawhanon. Timaan sa iyang pagkighiusa kanatong mga katawhan. Nagpakatao siya na atong mabati nga siya nakighiusa sa atong mga kasakitan o mga pag-antos. Ang pagtinga o pagtuwaw sa pag-ingon, Diyos ko, gibiyaan mo ako. Timaan kini sa tawhanong kinaiya ni Jesus. Pulong kini nga nalitok sa usaka tawo nga tinukmod sa tumang kalisod o kasakit nga gibati. Daw gibiyaan siya. Daw walay nagpakabana kaniya. Og daw sinalikway siya. Mga igsuon, nakasinati ka ba nga gisalikway? Kinsa ang nakasinati kanato nga gibiyaan o giabandonar? Unsay atong bation? Ang iyang singgit nga nag-ingon, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Dili kini singgit sa atong Ginoong Hesus lamang, kundili singgit o pagbati usab kini sa daghang mga katawhan nga gibiyaan, gisalikway o gibandonar diha sa atong katilingban. Mga igsuon, subo nga balandungon nga daghan karon sa atong katilingban ang gibiyaan, daghan ang gisalikway o daghan ang nabiktima sa pag-abandonar. Usa na niini ang hutong sa mga indigenous peoples o ang mga lumad?
nga atong mga kaigsuonan usab. Gibanabana nga doon ay labaw pa sa kagatos ka grupo sa mga lumad sa atong nasod. Sila ang giingon ng mga kaliwat sa unang mga lumulupyo nining atong nasod na Pilipinhon. Kalibunoan ang mga tuig nga milabay. Sa sinugdanan, sila nagapuyo nga malinawon sa mga kabukiran o sa mga kalasangan. O nagsalig sa hatag sa kinayahan o mga abot sa kayutaan nga ilang giugmad o giatiman. Apan subo nga palandungon, nga sa panahon karon, nahinay-hinay na kaguba ang ilang kinabuhi o pagkatao. Nahinay-hinay o kawala ang ilang kultura o nahimo na hinoon silang pinakaubos nga sinalikway sa modernong katilingban. Sa tuig 1991, mibuto ang Mount Pinatubo dito sa Zambales. Pagkasakit, napugos ang mga lumatang mga igsoon sa pagbiya sa ilang mga yuta tungod kinadaot kini tungod sa abo nga gikan sa bulkan. Mikanaog sila gikan sa bukid padulong sa Patag, din sila nanimpalad sa mga kalungsuran o sa mga syudad. Napugos sila sa pagpanginabuhi, pinaagi sa pagpakilimos sa mga kadalanan o misunod sa pinakaubos nga matang sa trabaho aron lamang mabuhi. Mga igsoon, sa tuig 2017, sa dahang gideklara nga ubos sa martial law ang Mindanao, pipila ka mga tulunghaan sa mga lumad nga gipasira ug daghan sa mga estudyanteng lumad nga nahunong sa pag-eskwela. Tuod man sa ilang pagpaningkamot nga magabaton og kahibalo, kasamtangan sila karon nga nagtukod og tulunghaan nga gitawag og Lumad Backward School. Diin didto silang magtuon sa hinay-hinay nga paagi uban ang panabang sa nagdumala sa programa nga gitawag og Save Our School Network. Mga kaigsoonan, ang komunidad usab sa mga AITA sa Sitio Baag, San Jose Tarlac, posible nga mapugos sa paghawa kung ang lugar nga ilang gipuy-an pagahimuon ng dam. Ang tribo sa mga province na miligro usab tungod kay pugos silang babakwiton tungod sa gitanuhan nga proyekto nga gitawag og Kaliwa Dam Project. Pagadumalahon sa mga kapitalista sa mga nasod, kining tungutanan tungod sa gitawag nato nga economic globalization. Diin magtukod og dagkong mga proyekto apan ang kwarta og bahandi lamang ang giapas sa dagkong mga kapitalista. Dili nila igsapayan ang pagkaguba sa kinabuhi sa mga lumad o sa kinayahan nga gipuy-an sa katawhan. Kinipipila lamang sa mga lumad nga napasagdan o nabiyaan. Mga igsuon, doon na pa'y daghan kanila. Daghan ang mga gitukod o tukuron pang mga proyekto kay lagigiingon nga para sa kalambuan sa nasod. Apan ang pangutana, kalambuan ba ang tawag kung daghan ang isakit na katauhan? Ilabi na ang mga lumad na napasagdan lamang? Kalambuan ba ang tawag kung mawad-an o pinoyanan o panginabuhian ang katauhan? Kalambuan ba ang tawag kung nadunay mabiyaan o maabandonar nato ng mga kaigsuunan? Kalambuan ba ang tawag kung maguba ang manindutang kinaiyahan? Mga kaigsoonan ko ni Kristo, ang diskriminasyon o pagpasagan mo ay babag sa tinunan ng kalambuan alang sa tanang katawhan sa tibok kanasod. Kung ana ang diskriminasyon o pagpasagan, kung magpabilin nga dunay mga tao nga nabiyaan o nahimong sa likway sa katilingban, kana nagpasabot nga wala pa nato makabot ang kalambuan nga alang gayod sa tanan. Tinuod, adunay gihatag ang gobyerno o ang mga taong adunay malumong kasing-kasing nga mga pabahay program, livelihood programs o trabaho alang sa mga lumadtang mga kaigsuunan nga mga apiktado. Apan kining tanan, dili tanan ang naggasahan niini
mga igsuon. Gawas pa ni Ana, dili kanay kayo magamit nila, kay dili man kini ang ilang naandan nga kinabuhi o kultura. Tungod kay ilang naandan o ikalipay nga kinabuhi, at tuman sa kabukiran, sa kaumahan o kinaiyahan. Lisod ang ilang kahimtang karon, o nag-uwaw, nag-ungaw sa kalautan. Mga igsuon, ang social teaching sa atong simbahan, nagtudlo ka natong kaprotektahan o gampingan ang kinabuhi o dignidad sa mga lumad. Sama nga gampingan nato ang kinabuhi o dignidad sa usa ka tawo. Kita minugna sa kasamahan o panagway sa Diyos. Genesis 1:27. Ang matag tawo, lumad ka man o dili, dato ka man o pobre, kitang tanan, adunay pantay-pantay nga katungod o dignidad sa kinabuhi. Ang atong kanhi ay Santo Papa, San Juan Pablo II, mipadayag nga, katungdanan sa simbahan ang pagtabang sa mga lumad nga mapreserba ang ilang kultura o tradisyon. Ang atong Santo Papa, Papa Francisco, mipadayag sa iyang pagtuo o pagsalig kanatong mga katawhan, nga ang katawhan adunay abilidad o kapasidad sa pagtukod o usa ka manindot o hiniusa nga puloy-anan. O ato kining makab-ot pinaagi sa maayong pagsabot-sabot o dialog. Pagpaminaw sa singgit sa kinayahan o pagpaminaw sa singgit sa mga kabus. Diha sa mga pagpulong-pulong o mga dialog, alang sa paghimo o desisyon, dunggon unta o respetuhan ang tingog sa mga kabus o sa mga lumad. Bisan din sa atong simbahan, hinaot nga atong ipadayon o ang pagpamati o pagrespeto sa tingog sa mga kabus, tungod kay sila apil man sa simbahan nga mao ang lawas ni Kristo. Atong ipadayon isip simbahan ang pagtabang kanila nga nagkinahanglan isip pagpakita sa atong paghigugma ngadto kanila. Kay si Kristo mismo nagsugo kanato sa paghigugma sa atong isig katawo sama nga siya nahigugma kanato. Juan 15:12. Mga kaigsoonan kong tinubos ni Kristo, ang pagsalikway sa mga lumad o ang atong pagpakawalay pagpakabana sa mga sinalikway sa katilingban, posible nga nagpakita nga wala kita magpakabana sa nagdupana ng cross nga nagsinggit, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Sama raw sab nga wala kita mamati sa singgit sa atong Ginoo. Mga igsoon, unsa may atong mabuhat isip mga tinubusin ang tao nga nagilansang sa cross? Magpadayon ba kita sa atong pagpasagad? Wala ba kita'y buhaton kumo kay dili man kita ang sinalikway? Wala ba kita'y pagpakabana bisa na yatakan ang ilang katungod? Wala ba kita'y buhaton bisa na meligro ang ilang kinabuhi o kultura? Wala ba kita'y kaloy ngadto kanila bisa nagpadayon na agpagkaguba ang ilang pagkatao? Wala ba kita ikatabang bisan gamay na lamang sa ilang nagkalisod nga kinabuhi? Mga igsuon, ang atong Santo Papa Francisco nagampo nga unta ang tingog sa mga lumad mahiusa sa iyang tingog diha sa kinasingkasing kapag ampo. Nga unta ang tanang katawhan mo respeto sa mga kaigsuonan tang mga lumad. Sa atong bahin, hinaot usab nga ang ilang mga tingog sa pagpakigbisog mahiusa unta sa atong mga tingog diha sa atong mga pag-ampo. Ato unta sila nga iuban kanunay sa atong mga pangamuyo. Mga kaigsunan ko na ni Kristo, ang pagtuwaw ni Kristo, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako?
Ingon usab niini ang singgit sa mga lumadtang mga kaigsuonan nga nabiyaan ug nahimong sinalikway sa katilingban. Usa kini kapanawagan nga unta adunay mga tawo nga maminaw, mubati ug mutabang sa ilang kasamtangang kahimtang. Isip mga tinubos ni Kristo, kung kita magpabilin sa pagkawalay pagpakabana kanila, kawang ang sakripisyo o pagpakamatay ni Kristo alang kanato. Kung ang atong kaugalingon lamang nga kaayuhan ang atong gihuna-huna, kawang ang ihimplo nga gipakita ni Kristo kanato. Mga igsuon, adunay kanta nga nagkanayon. Buta kita sa pagpakabana, buta kita sa luha, ugway pulos ang kahayag sa atong mga mata, kung sa kasing-kasing magpabilinta, buta. Mga kaigsunan ko dyan ni Kristo, isip tinubos ni Jesus sa krus, hinaot nga dili buta ang atong mga mata nga mulantaw sa kahimtang sa mga sinalikway, o dili untagahi ang atong mga kasing-kasing nga mubati sa ilang mga pag-antos o kalisod karon. Kay diha sa atong pagpakita o pagbati sa ilang lisod nga kahimtang, mao kini magtukmod kanato nga mubuhat o mutabang alang kanila nga nagkinahanglan. Isip mga tinubos ni Kristo, dili unta kita muuyon nga dunay mga proyekto o kahamang pang-abuso nga makaguba sa katawhan o sa atong kinaiyahan. Atong hangyoon ang pangagamhanan sa gobyerno uban sa atong isingkasing nga pag-ampo nga matagaan o mas maayong pagtagad ang kayuhan sa mga nabandonar sa katilingban, ilabi na ang atong mga igsuon nga mga lumad. Alang ka natong tanan karon, mamahimo ta kitang mga buhing saksi sa gugma ni Kristo ngadto sa mga sinalikway. Mamahimo ta kitang mga buhing presensya sa aron ilang masinati nga adunay Dios nga nagiguban o nagpagpakabana kanila. Si Kristo miingon, mga anak, ipakita ta ang matuod nga paghigugma pinaagi sa maayong buhat, dili sa mga pulong lamang. Sa ginagman natong mga paagi, unsa may atong gibuhat nga pagpakita sa atong gugma sa mga kaigsuonan tang mga biniyaan o mga sinalikway. Manindog paliho. Among langit nung amahan, sa imong pagpakatao alang kanamo, ikaw may bati, nakigiusa og niunong kanamo, naminaw ka sa among mga singgit, og namati ka sa among mga pagampo, sayod ka sa among mga kahuyang, Ginoo, sayod ka sa among mga kalisud og panginahanglan, tabangi kami, hinaot nga magpadayon ka sa paguban kanamo, ilabi na sa mga sinalikway og binayaan sa katilingban, dasiga usab kami, Ginoo, nga gamito namo ang among kagawasan sa pagtabang sa mga nagkinahanglan o sa mga gibiyaan. Amen. Sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang kaluwasan,
yun, pangayo kay ikaw hatagan. Tuktok kay ikaw pagabuksan, pangitaaw kimong hibkap laga kalima nga pulong. Giuhaw ako, manindog ang tanan. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Human niini si Jesus nga lasayod nga ang tanan natuman ug aron pagtuman sa kasulatan miingon: Giuhaw ako, Juan 19:28, manglingkod ang tanan. Kini kalima nga pulong, pagabatbaton og hatagan sa kinabuhi sa atong igsoon, Brad Hinaro Amoy. Ug si Jesus maluyahon na kaayong nagbitay sa krus, busa siya miingon, giuhaw ako. Sa ngalan sa man, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ikalima nga pulong, giuhaw ako. Ang kuhaw, usa ka denaryong kasinatian sa tao nga naginahanglan sa tubig, nga kinahanglan sa lawas. Ug mausab, kini ang nasinati ni Jesus nga nagbitay karon sa krus. Apan, mas grabe pa ang nasinati niyang kuhaw tungod sa grabing pag-antos nga iyang nasinati. Si Jesus sa makadaghan gibunalan sa mga nakalaing mga bugat, mahait o ngilngig ng mga latos. Gipurong-purungan siya sa mga maidlot nga tunok. Gipapasaan sa krus, padulong sa kalbaryo, nga diin sa tulok kay gayon siya natumba. Ug human diini lansang sa krus. Ubaran pa sa kainit sa Israel niya itong panahuna. Mga dili gayon ikatingala, nga siya mutuaw, giuhaw ako. Atong unahunaon, nga si Jesus anas taliwala sa taas sa krus, nga nagatubang sa panon sa katauhan nga mao'y saksi sa iyang pagpasakit. Atubangan kanila nga kanhi ay nagpakiluoy nga sila ayohon sa kanlaing sakit. Atubangan kanila nagiayo ni Jesus kay sila giyawaan. Sila kadtong nahibulong o natingala sa iyang kaayo sa pagwali o sa iyang kaalam. Sila kadtong nagdaig kaniya
sa iyang mga katinglahang buhat. Sila na karon ang mga naom nga sa katauhan nga nagabahin-bahin. Sila na karon ang pundok sa katauhan nga walay pagtagad. Sila na karon ang pundok nga nagbugal-bugal ug nangan suko kaniya. Ana usab ang pundok sa mga tawo nga nangahadlok tungod sa iyang gidangatan. Nagbinatay og hilak ug nawad-an og paglaom. Mao nga siya naghilak sa gidangatan sa iyang katauhan nga nagkabain-bahin ug nagkatibulaag. Busa si Jesus mituaw, "Giuhaw ako." Oo, dili halayo ang kasinatian ni Jesus sa kauhaw karong panahon na. Mga komunidad o mga nasod nga nagkabahin-bahin tungod sa managlahi nga prinsipyo, pagtuo prioridad sa kinabuhi, daghan usab ang nakatibulaag o nagagubot tungod sa away sa politika. Labaw pa niini, daghang nagagubot nga katauhan tungod sa pagkuyanap sa fake nga balita o fake news. Ngano ka ha nga itabo man kining tanan karon? Anay daghang rason, kauhaw sa pagtagad, kauhaw sa kamatuoran, kauhaw sa kalipay. Una, daghan nagiuhaw sa pagtagad. Sa atong kasinitian, sinadaadlaw nga pagpakabuhi. Daghan nato ang busy sa trabaho, kay kita naning kamot man para makakaon katulo sa usa ka adlaw aron mahatag ang pakinahanglan sa pamilya, pagkaon, tubig, pamiste, edukasyon sa mga anak, ubanan pa sa daghang mga balayronon ug amutan. Apan ang uban usab naputo sa utang, dili sa pakinahanglan kundili sa kapritso ug sa kahubigero kay pakitang tao. Maong nagkabuktot o nagauga-uga na intawon ang mga tao sa daghang trabaho, magsadlahin pa man gani ang uban. Ug tungod niini, nakalimtan ang labing importante sa tanan, ang presensya sa usa ka tao nga dili hibaryan og puerta ug butang. Kadaghan kaha sa problema sa managasawa karon nga tungod kay nawad-an og panahon sa sag-usa, nalulong sa trabaho o nakalimtan nga naa di ay kapikas nga naghulat sa karinyo, pagpangga o pag-amuma, inig-uli sa tagsa-tagsa kabalay. Usahay gani, masuko kong pangutanon o lambingon tungod kay kapoy sa trabaho o daghang mga ginauna. Mao ang mahitabo sa silingan sa katrabaho ni pare o ni mare na lang intawon magita og pagtagad. Kadaghan kausab sa mga kabataan nga magsige na lang og lakwatsa og magbarkada ni bisan kinsa, maglulong sa nalaing bisyo, inom makahubog sigrelyo, pakighilawas og uban pa, dugangan pa sa paghungog sa Mobile Legend, MLCOC, Arena o Belor o uban pa. O sa social media, IG, FB, Messenger, Twitter, TikTok, aron lamang makilikay sa kamatuoran nga wala sila mahatagig saktong pagtagad sa ginikanan o ubang membro sa pamilya. Tinuod nga na kita'y panginahanglan sa puerta, apan dili kabayloan kini sa pagtagad o pag-amuma na gikinahanglan sa usag-usa. Ikaduha, daghan ang iuhaw sa kamatuoran. Itang tanan anaa ang kagusto nga mahibalo o masuheto, ilabi na kabahin sa unsa na ang nahitabo sa atong kalibutan o sa atong nasod. Diya sa politika, simbahan, service, negosyo, kahimsog sa panglawas, edukasyon o uban pa.
mao nga ganahan tag balita ug istorya. Mao bitaw nga daghan kanato ang anaay social media, Facebook, Instagrams, Twitter ug uban pa. Kay una sa tanan, nahimong mas dali ang pagkikommunicate sa tua sa layo ug dali ra usab ang makibalita ug maglingaw-lingaw. Apan tungod usab dinhi, daghana ang nangabuta na ilad o kalimbungan o bakak na mikuyanap karon sa social media. Kadaghanan, kung ana ay mabasa ang artikulo nga gipost sa atong kaila sa o account nga atong gifollow sa social media, wala pa gani mabasa o masuta ang source o gigikanan sa balita. Ditso dayon ta og share. Unya ato pagani nga ipanabi sa atong mga silingan ug makauban sa trabaho, hangtod nga naapoy lain nga moingon nahibalo nga dili tinuod, dili na tuuhan kay maulagi nakita ra sa social media. Mong daghan ang managaway ug naglalis tungod lang sa balita. Kadaghan ka ha kung imong basahon sa social media nga kung makiglalis ka, ikaw gansi balik-balik ang rason og argumento. Dili gyud ka mudaog kay daghan nga mga piki nga tawo o piki nga account tabla ra nakiglalis tas makina nga way pagbati o kita grabe nang nasakitan ug naapektuhan. Tinuod nga nanginahanglan kita sa balita aron kita mahibalo o makatun apan ato unang sutaon o kinitinuod ba gayon? Sakto o angay bang tagaan o pagtagan? Think before you click. Ikatulo, daghan ang uhaw sa matuod nga kalipay. Sukad pa sa pagkahimugso nato nining kalibutan. Anaa sa tagsa-tagsa ang panginahanglan sa pag-amuma o paghigugma. Dili man mabungat, usahay, ug wala masinati sa uban. Apan ana nagpabilin hangtod sa kahangturan. Kay ang kamaturan kitang tanan nagita og kalipay ug kahulugan sa kinabuhi. Apan daghang higayon karon nga diin kitang atong panginahanglan sa gugma ug kalipay. Dili nato makita ug mabati ang sa pamilya ug sa ubang tao nga atong mga suod. Mao nga naay daghan kanato nga gusto mo kabot og daghang mga bahandi og kwarta og moingon. Daghan og kwarta, daghan ang matraka, daghang bahandi, daghang mulingi. Apan ang hitabo di ay kwarta lang ang giapas og mapupos ang bahandi, maupos pud ang gugma nga gibati. Daghan pag kwarta, daghan og higala. Apan kung wala na, wala dahi magpakabana. Mingod po ng uban, daghang kwarta, daghang lakwatsa, daghang bahandi, daghang mapili. Apan ang tanang kwarta dili makahatag o malaho tayong kalipay. Hinoon lumalabay lamang o nagpangita na po o mas daghan. Nga sa ato pa, way katapusang pag-apas sa kwarta. Mahimong puno ang bulsa, apan hawang sa gugma. Anahausab ang daghan kanato nga sa nagtuota nga kung gamhanan ta, kita'y magbuot sa atong kinabuhi og malipay ta. Nagtuota nga kung gamhanan ta, walay makapalag sa atong mga plano o kita ang maghari-hari. Ako'y pare, ako'y hari, ako'y presidente, ako'y balaod. Maong imbes nga ikaw doolon sa panginahanglan sa uban, ikaw na hinuon ng kahadlukan. Imbes nga ikaw ang magtatabang sa mga mas na ginahanglan, ikaw na ang hinungdan sa kasakitan sa uban. Kay imbes mga lagad
nahi mo naman hinog ting patagad kay lagi gahom na ulipon man ang nahitabo. Miserable ang imong kinabuhi og miserable usab ang kinabuhi sa uban. Gubot, patay, iskandalo og uban pa. Walay kalipay. Noon nga nagita kita sa katulugan sa kinabuhi o nanginahanglan sa kalipay. Apan kung kini atong pingitaon sa kalibutan ng paagi o kahimanan, kini makawang kay lumalabay raman. Oo, giuhaw kita sa pagtagad, kamaturan, kalipay. Apan gipainumduman kita ni Jesus, umari kamo kanako, kamong tanan nga nagbudlay o nabugatan, papahulayon ko kamo. Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 11, Versikulo 25. Si Jesus, nga atong manluwas, nag-invitar kanato sa pagdool kaniya. May anhisya sa kalibutan, tungod og alang kanato, aron diha sa uhaw sa tao sa Dios. Iya kining matangtang ug mapalong. Sa ingon usab niini mahatag usab nato ang atong pagtuo ug gugma kaniya ug mahiduol gayod diha sa tinubdan sa kinabuhi. Si Jesus nag-ingon, ang muinom nining tubiga o hawon pag-usab. Apan ang muinom sa tubig sa akong ihatag kaniya dili na gayod o hawon. Kay ang tubig nga akong ihatag mahimo diha kaniya nga usa ka tuboran ug muhatag og buhing tubig sa kinabuhing walay katapusan. Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 4, Versikulo 13 ngadto sa 14. Pagampo, palihog manindog. Ginoong Jesus, among manluluwas, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi ug kaluwasan. Tinuod nga giuhaw kami sa tinuod nga kalipay, kamatuoran ug pagtagad. Apan ang kalibutan dili makapuno ug makatangtang nini. Kay anaa kanamo, kay naa kanimo ang tubig nga tuboran sa kinabuhing walay katapusan. Tabangi kami sa pagtangtang sa among kalibutanon nga mga tinguha. Sayod kami nga ikaw ragayod ang makawagtang sa among kauhaw. Paim na kami sa imong gugma aron makatamdam kami sa kalipay nga dayon nga imong gisaad. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
sa tanan sa pag-ampo. Ang kalinaw sa kalibutan pangayunta sa ang ikaw nung kapulong, natapos na, palihog manindog ang tanan. Pagbasa, gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Dito may usa ka panaksan nga puno sa suka, o nagtunlop silag espungha sa suka, o gibutang sa usa ka sanga, sa isopo, o giisa nila kiningad to sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, mingon siya, natapos na. Unya, miduko siya, o namatay. Juan 19:29 ngadto sa 30. Palihog malingkod ang tanan. Kining ikaunom nga pulong, pag-abat-baton o hatagan sa kinabuhi sa tuigsoon, Brad Imsol Dewetes. Sanglit nagtuman si Kristo nga natumanan niyang tanang gisugo sa amahan. Busa siya misinggit sa pag-ingon. Tapos na ang tanan. Ikaw nung nga pulong, natapos na. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Natapos na. Usa ka singgit sa kadaugan ug kalampusan. Gihimo ni Hesus kining usa ka pagpanghupaw sa kahupayan. Aron ipakita kanato nga ang dalan sa krus mao ang dalan padulong sa tinuod nga katumanan ug kadaugan. Kay ang iyang kadaugan mao man ang pagtuman sa kabubuton sa amahan. Natapos na ang katapusang gutlo sa iyang kinabuhi. Usa kini kakadaugan ug kaluwasan usab sa katawhan. Nagmadaugon si Kristo diha sa iyang pagbuntog sa kadautan sa sala. Ang kasakit nga iyang giantos natapos na. Ang tinguha sa mga kaaway nga siya silutan, natapos na. Natuma na kining katapusang mga gutlo sa iyang kinabuhi. Ang agulo, ang kahapdos sa mga samad, ang pagkamatay, natapos na. Natuma na sa katawhan. Natapos na ang yugto sa kasaysayan sa pagkaulipon sa sala ug sa kamatayon sa kadaotan ug sa injustisya. Kung atong tan-aon pag-ayo ang mga pulong nga gibungat ni Hesus sa dihang nagbitay siya sa krus, natapos na. Kini usa ka pagpadayag
sa iyang kaugalingong sakripisyo alang sa atong kaluwasan ug kalingkawasan. Ang iyang misyon natapos na ug ang kaluwasan sa tao nahingpit. Nagpakamatay si Hesus alang sa atong mga sala ug diha sa iyang kamatayon ang kaluwasan natuman ug ang kapasayloan natubos. Binasi sa matuod nga gugma kining maong pulong ni Kristo sa krus nagkahulugan ug kadaugan dili kapindihan. Nagkahulugan kini og katumanan sa iyang mga tinguha og dili kapakyasan. Nagmadaugon ang gugma batok sa sala. Dili ba kiniman ang rason og sinugdanan sa kinabuhi ni Kristo sa kalibutan? Gugma sa Diyos og Diyos ang nahigugma sa iyang katawhan. Ang Diyos nihubo sa iyang pagka-Diyos ug nagpakatao tungod sa dako niyang gugma kanatong mga tao. Ug karon gugma lang gihapon ang hinungdan sa iyang kamatayon. Diha sa iyang pagingon natapos na, nasayod siya nga ang iyang misyon natapos na. Alang kaniya, natuman na niya ang iyang misyon. Apan alang kanato mga igsoon, ang hagit magpadayon. Layo pa kaayo ang atong nabuhat sa iyang tumong. Layo pa alang kanato ang katapusan. Ang atong bahin sa kaluwasan alang sa atong kaugalingon, sa atong katilingban ug sa kalibutan wala pa mahingpit. Ang kalibutan wala pa maluwas kay naghari pa man ang kahakog, ang pagkamapahitason, pagkabahin-bahin, injustisya ug uban pang kinaiya sa tao nga nagpatunhay sa kaugalingong interes lamang. Mao ba kini ang atong giingon nga Kristohanong binuhatan? Natapos na ba niining paagiha ang gibuhat ni Kristo kanato sa pagmugna sa iyang gingharian diha sa usa ka Kristohanong katilingban diin anaa ang kalinaw, gugma ug kaangayan? Bago pa lang natapos ang tuig sa kabatanunan, din kitang tanan gipahinumduman nga ang kabataan gihigugma, ginasahan ug ginamhanan alang sa misyon. Pero wala kini nagpasabot nga ang ilang tuig sa paghatag importansya natapos na. Nga ang misyon sa pagpakabana, pagpangga, pagdasig ug paghatag ug bili kanila nahumana. Kay daghan paghihapon karon nga mga kabataan ang uhaw sa kamatuoran. Daghan pang mga kabataan ang wala makasubay sa saktong dalan. Dunay mga kabataan nga nalulong sa dili maayong paggamit sa teknolohiya. Nagsigig duwa ug tutok sa cellphone nga ang uban pula na kayong mga mata. Hinungdan nga dili magpakabana sa ilang pagtuon ug sa ilang ginikanan dili na musugot sugoon. Dunay mga kabataan nga nagapos sa bisyo ug wala maglantaw sa ilang kaugmaon.
kini ba ang dagway sa natapos nga misyon? Para kaninyo nga mga kabataan nga nakaamgo sa kamatuoran, ang mga programang inyong nasugdan, ipakailap sa tibuok kalibutan ang inyong mga talintong nahuptan. Kampingi kanunay ang inyong kaugalingong ug ihalad sa Dios ang inyong kaugmaon. Himua kanunay ang inyong kinabuhi nga instrumento sa kabalaan ug sa katarong taliwa sa mga hulga sa atong panahon. Kay aron sa katapusan, luyo sa inyong kalisdanan, maangko ninyo ang kadaugan ug mutuaw kamo, natapos na. Kay nabuhat man ninyo ang pagsunod sa Diyos nung kabubuton. Karong tuiga, ato nang gilusad ang tuig sa ekonomismo, ekuminismo, nga may tema Dialogue Towards Harmony. Niining maong kasaulugan, gitawag kita nga magkahiusa. Managlahi man ang atong kultura, managlahi man ang atong pagtuo, kitang tanan gitawag nga magistoryahanay aron sa pagkabot sa tinuod nga gugma. Kita gipahinumduman nga isip simbahan, aduna kita'y misyon nga unta magkahiusa ang tanang katawhan. Katoliko man o managlahi o tinuhuhan, sa mata sa Diyos, kitang tanan iya man nga mga anak, busa wala untay paglalisay o pagpanaway, kundili rispituhay o panag-istoryahanay. Pagkadaghan karon nga mga tinuhuhan nga halos magpinatyanay, magpanityanay kay lagi magdibating nga para nila sila ang nakakita o naghupot sa kamatuoran. Daw sila ra ang nakasinati sa tinuod nga kaluwasan. Mga igsoon, kung tinubos ni Kristo, ingon ani ba ang atong paghukom sa kalapad o kadako sa gugma sa Diyos sa iyang katawhan nga gipakamatyan? Tinuod og dili malalis nga ang kaluwasan, pero dili usab bunta na tuhukman ang atong ubang mga kaigsoonan. Managlahi man ang ilang tinuuhan, pero ang ilang pagpuyo nga subay sa katarong, ato usab kini nga kadaugan. Ang grasya sa Diyos dili gayod nato malimtan, busa usbo nato kining dili maayong mga panglantaw sa atong isigkatao. Palawman nato ang atong pagsabot sa gugma sa Diyos aron dili mahanaw ang atong pagtahod sa ubang kultura o grispito sa ubang pagtuo ug makig-istorya uban ang mando sa gugma. Panahon na nga palambuon nato ang panaghiusa. Sa panahon karon, ang panagway dili masulbad kun hulipan ug laing panagway. Susama ra kini sa atong inadlaw-adlaw nga kasingatian. Kunabati nato nga adunay nasuko kanato, dili kini masulbad kung masuko usab kita kaniya. Dili masulbad kung ang pagdumot o pagpanimalos mao'y atong itunol isip bayad aron maalim ang samad o makakabot ang hustisya. Adunay usa ka istorya sa usa ka anak nga nasakitan pag-ayo sa gibuhat sa iyang tampalasan nga amahan. Busa ang anak
mibati og kahiubos og kasilag. Apan usa kani anak kaadlaw, nakadesisyon ang anak nga duawon ang iyang amahan nga natanggong sa prisuhan. Dito sa rihas sa iyang pagatubang, nagkurog-kurog ang anak sa kalagot uban ang luha sa kasakit ug misudya sa iyang amahan nga nagkanayon, "Pa, imo kong gipasagdan, wala ko nimo atima na sa dugayng mga katuigan, wala ko nimo higugmaa, imong giguba ang akong kaugmaon, imong giguba ang akong pagsalig, imo pagayong gipatay si mama. Apan bisan pa niining tanan pa, gihigugma ko gihapon ikaw." Ug migakus ang anak sa iyang nagbasol nga amahan. Hay, bation nato ang drama sa atong kinabuhi. Usahay, sama kita sa anak nga nakasinati ug pagsalikway, napasagdan, nahigawan sa maayong kaugmaon, nasamdan sa maayong pagsalig, napasakitan sa atong mga higala ug mga mahal sa atong kinabuhi. Ug hantod, padayo natong giantos ang samad sa atong pagbati. Padayon kitang nahasol, nalibog, nasamok ug nagngulngul pa ang kahapdos sa wala maalim nga pagbati. Apan dili unta kita, dili unta kini maoy rason nga muundang kita sa paghigugma. Ayaw itugot nga ang imong masakit nga kasinatian hulipan sa pagdumot o kasilag. Padayon sa imong kinabuhi o pasailua kadtong mga tao nga daw milansang kanimo sa krus. Pasailua sila aron usab ikaw makatagamtam sa timos nga kalinaw. Pagkaanindot sudungon kun ikaw maglakaw sa dalan nga ang tanan nimong matagbuan, imong mapahiyuman tungod kay ikaw mahigugmaon man. Apan pagkasubo tan-awon sa tao nga dili mahigugmaon ug dili kamao mo pasaylo, kay maglakaw siya sa dalan nga walay kauban. Ang tanan niyang matagbuan muyamid ug dili ganahan. Pagkasubo sa tao nga dili mahigugmaon, kay walay muduol nga higala ug silingan. Busa kita karon giaghat sa atong Ginoo, papasunta kining paghupot sa kasilag ug pagpanimalos. Aron sa katapusan, makaingon kita sa atong kaugalingon, "Natapos na. Natapos na, kay naangkon manato ang kinatas-ang ang-ang sa pagkabot sa hustisya nga mao ang pagpasaylo ug paghigugma." Kining ikaunom nga pulong sa atong Ginoong Hesukristo diha sa krus, "Natapos na." Nag-awhag kanato sa pagtapos sa atong pagpuyo sa usa ka kinabuhi nga wala makapahimuot sa amahan. Naghagit kini kanato sa paghinulsol ug pagbago sa atong kinabuhi aron makabungat kita sa atong kaugalingon, "Natapos na." Usa ka natapos na nga puno sa kasiguruhan nga kita makaangkon sa kinabuhing walay katapusan tungod kay ato nang nabuhat ang atong misyon dinhi sa kalibutan. Palihog manindog. O Hesus nga nagbitay sa krus, sa imong kamatayon
nagmadaugon ka sa pagbuntog sa kadautan sa sala. Ang kasakit nga imong giantos natapos na. Natuma na kining katapusan mga gutlo sa imong kinabuhi. Himua nga ang imong duha ka mubong pulong natuma na. Maghatag unta ka namo sa inspirasyon nga musunod sa imong kabubuton. Sama kanimo tumanon unta namo ang buluhaton nga gisangon sa amahan nga anda magantos ug mahigugmaong muap mo pasan sa krus aron mahimo usab kaming kabahin sa pagbag-o sa kalibutan. Tapuson unta namo ang yugto sa kasaysayan sa pagkaulipon sa sala ug sa kamatayon aron sa katapusan kami usab makaingon natapos na. Nga usa gayud kasinggit sa kalampusan kay nabuhat naman namo ang misyon sa amahan nga maghatud padulong sa dalan sa kadaugan. Amen. Sa ngalan sa amahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sayud ka ba nga ang Diyos na higugma kanimo? Nasayud ka ba nga ikaw iyang gimahal? Nasayud ka ba nga dugay kananya gituwag apan wa ka maminaw apan wa ka mamutubag nga wala mo'y igabalus sa dakong gugma sa Diyos nga alang ug tungod ka nato nagpalansang sa krus aron kita maluwas aron kita matubos ug sa iyang dinghari kita magapahimulos pagka wala mo'y igabalos sa dakong gugma sa Diyos nga alang ug tungod ka nato nagpalansang sa krus aron kita maluwas aron kita matubos ug sa iyang gingharian. Mga alas 12 na kadto ang takna sa dihang mihunong pagdanag ang adlaw ug mitabon ang kangitngit sa tibuok kayutaan hangtod sa alas 3 ug napikas ang tabil nga nagbitay didto sa templo. Unya sa kusog nga tingog misinggit si Jesus, "Amahan, itugyan ko sa imong makamot ang akong espiritu." Human siya makasulti niini, namatay siya. 46. Palihog malingkod. Kining katapusan ka ikapitong pulong pagbaton sa tuigsoon o hatagan si kinabuhi ni Brad Ramil Inohales. Amahan ko
Sa ngalan samahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Ang katapusan nga pulong sa pito kapulong ni Jesus. Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong Espiritu. Usa ka singgit sa malatyon nga manunubos, singgit sa pagpadayag sa masaligon nga pagtugyan sa iyang kaugalingon. Misulod siya nga gawas nun sa atong tawhanong kasaysayan, aron siyang misyon sa pagtubos kanato iyang matuman. Sa iyang kaugalingon pagbuot, siya nagpaubos aron mahimong tao sama kanato, ug aron kita usab makaambit sa iyang pagka-Diyos. Oo, mga igsuon kong tinubos ni Kristo. Siya nahimong tao ni puyo ug nakighiusa sa atong tawhanong kasinatian, aron kita iyang matubos ug tanyagan sa hingpit nga kaluwasan. Siya nga diha nang daan sa wala pa ang kalibutan. Mianhi aron pagtubos sa atong pagkapukan tungod sa atong mga sala ug sa sala sa unatang mga ginikanan. Mga igsuon ko diha ni Kristo, sudungan ninyo ang dagway sa atong manunubos na nagbitay ni Ana. Siya ang hulagway sa dakong gugma sa Dios. Alang kanato. Siya mao ang makita nga imahin sa dili makita nga Dios. Matud pa sa Kolosas 1:15. Pinaagi siyang pagkatao sama kanato. Kongkrito natong nasinati ang gugma ug sakripisyo sa Dios sa atong kinabuhi. Pagkaanindot palandungon nga mianhi si Jesus aron mugakus sa atong tawhanong kahimtang, ug bisan siya walay sala, siya gipahamtangan sa silot angay unta kanatong makasasala. Busa bati unta karon ang pagtuwaw sa kasakit sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagsinggit. Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong Espiritu. Mga igsuon, dili na to maisip nga ang usa ka Diyos mag-antos ug mamatay. Apan tungod sa iyang dakong gugma kanato, ang paghatag sa iyang kinabuhi iyang gikalipay. Pagkapangutana siguro kita, kinahanglan ba gyud nga mag-antos si Jesus og mamatay? Mga igsuon, dili kinahanglan nga muagi siya niini kay siya dunay katakos sa pagpili nga tubson kita sa bisan unsang paagi. Apan gipili niya nga mag-antos ug mamatay aron iyang ipabati niya kanato ang gugmang tunhay, matod sa Ebanghelyo ni San Juan 15:13. Siya nag-ingon, ang labing gugmang dako sa Dios ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang higala, mao ang paghatag sa iyang kaugalingong kinabuhi alang kanila. Apan unsa mga igsuon ko, padayon kitang nagpakasala o gibaliwala nato ang sakripisyo sa Ginoo, gituma nato ang pagpatuyang sa kaugalingon o sa mga bisyo, kita nagpaulipon. Wala kita'y pagpakabana sa atong espirituhanong kinabuhi ug sa pagkuupirar sa grasya sa Dios
kita nag mga igsuon kong makasasala. Batiun tang gugma og pasaylo sa Ginoo nga mao'y hinungdan nga mikanaog si Kristo gikan sang langit nung trono. Iyang gipabati nga kita angay tubuson og pasayloon bisan pa sa atong pagka mapao masupilon. Busa mga igsuon, hagit kini sa atong tagsa-tagsa kakogalingon, kita usap po pasaylo ug muhimog maayo ngadto sa atong mga igsuon. Apan subo pamalandungon, inaigugma ug pasaylo ang atong patunhayon, kasuko ug pagdinautay Hinuon mo'y naghari sa atong kaugalingon. Gani hinay-hinay nang nawala ang hiyas sa atong pagkakristiyano, kay wala na nato ipakabalaan ang kinabuhi sa tao. Gusto nato nga ang mga kriminal pamatyon diritso. Wala nato huna-hunaa na sila may kapasidad na magbag-upa sa ilang dagan sa kinabuhi. Maayo rag pamatyon kay gahi ug ulo, bisan unsaon dili gyud magpatuo. Angay silang patyon kay daghan unyag inosente ang maamong. Mao ba kini ang sagad nga komento sa mga tao nga nagtuo nga sila sa ilang kaugalingon maayo? Dili ba sa daghang higayon gahi usab kitag ulo? Nga bisan unsaon og badlong dili gayud magpatuo. Usisaho na to karon kung kita wala ba'y gisakit o giamong. Pila kaha kainusinti nga tao nga ang atong gilupigan tungod kay sila walay kabangkaagan. Pila kaha kabiktima sa atong panaad tungod kay sila kulang sa kaalam ug dali rang mailad. Pila kaha katao ang nawad-an og paglaom tungod sa atong pag-abuso ug sa paghuna-huna lang sa kaugalingon. Kun gahi sa ulo ug pag-among-among ang sukdanan aron angay patyon, pila lang kaha kanato ang mabilin ug matawag nga ligdong? Igsuon, huna-huna pag-ayo bisan ang sala nga atong gibuhat sa hilom, mas dako pa ug kadaot kaysa gibuhat sa mga kriminal tang mga igsu. Mga igsuon ko diha ni Kristo nga dili takos palandungon nato ang nahiaguman sa atong manunubos. Siya nag-anto sa hilabihan aron mabayra niya ang atong mga kasalanan, busa dili kita muhunong nga mulaom nga anaa sa atong tagsa-tagsa kakaigsuonan. Kay gibuhat kita gikan sa iyang dagway ug kasamahan nga sa Dios nung kinaiya iyang gigasahan. Busa isalig nato sa Dios ang kabag-uhan ug ang atong mga igsuon. Iampo og dili na to hukman. Dili imposible ang kabag-uhan. Kay ang Diyos migasa kanato sa grasya nga atong gikinahanglan. Mukat-on kita sa pagkamasaligon sa atong Ginoong Hesukristo. Diha sa iyang mga pulong, Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Isip mga Kristiyano, gitawag kita sa pagkaminsahiro nga ipadayon ang gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Uban sa grasya,
baguhunta ang atong kaugalingon ug ang kinaiyang Diyos nun atong palambuon. Sundo nato ang kabubuton sa Amahan nga nagtawag ka nato sa pagkabalaan. Pas-anon ta ang atong krus kay kini ang paagi sa pagsunod ni Jesus. Puy-anta ang Diyos nung gugma ug ipaambit ta kini sa matag-usa. Dili kita muhunong sa pagdasig aron ang mga makasasala sa makanato makabig. Atong dawaton ang atong kaugalingon kakulangon aron dili kita dali nga muhukom sa atong igsuon. Kita gitubos sa Ginoo ug wala abaliha ang atong sala nga nahimo kay siya nilaom kanato nga magbag-o sama sa kawatan nga gisaara ni Kristo sa paraiso. Dili lalim ang pagpuyo sa kinabuhi. Daghang mga pagsuway nga makapabugat sa atong pagbati. Usahay kita magmahay kaysa atong kasinatian ang dibalas daw kanato miagbay. Dunay panghitabo nga usahay lisod kayong dawaton. May mga kasakit o pagsulay nga bisan pag-ampo daw dili nato makahupay. Manong dunay may kasakit, pag-antos, problema o pagsuway nga sa kinabuhi dili kita makalikay. Walay sayon nga tubag ni ini, mga igsuon ko diha ni Kristo. Kay ang kinabuhi sabton. Apan kung gusto kitang mutugkad ug mamugos, tutuki kanang krus diin anaa nagbitay si Jesus. Siya usa ka Dios apan gisakit, namatay ug nagantos. Naan ang misteryo sa atong mga pagantos, mas masabtan kun mulantaw kita sa misteryo sa pagantos ug kamatayon ni Jesus nga usa ka Dios. Nasayod ka ba, igsuon, nga ikaw ug ako mo'y hinungdan sa kamatayon sa atong manunubos? Ug nakaalinggat ka ba sa dakong gugma sa Dios nga gihatag diha kanimo aron kita makapahimulos pagpuyo ning ubos sa landong sa kalibutan? Apan igsuon, unsay mong gibalos ngadto sa Dios? Gugma ba ang imong gihatag ngadto kaniya? Dili ba kaha ang pagbumut sa matag-usa kanato? Daghan usab kitag problema sa katilingban na sa atong tawhanong katakus buot natong tudlukan ug tutukan. Apan igsuon, dili kita si Superman o si Superwoman. Ang Ginoo lamang ang makahimo nining tanan. Mubuhat lamang kita kutub sa atong mahimo o isalig ta sa Dios ang pagsulbad o paghipno. Mga igsuon, kung tinubos ni Kristo, hinumdumi na sa Ginoo wala kita pasagdi. Wala siya mipasalig kanato o kinabuhing kalisod. Apan, nisaad siya nga dili o dili, gayod siya mutalikod kanato. Iyang gimando kanato nga pas-anon ang atong krus aron kita may subay sa dalan nga gisubay ni Jesus. Busa mga igsuon, isalig ta sa Dios ang tanantang kasakit, problema o pag-antos. Musinggit kita diha sa pagpaubos. Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko
ang akong espiritu. Pag-ampo, palihog manindog. Diyos nga makagagahom, kami kanimo nagmapasalamaton. Salamat sa pagdala sa imong anak. Aron kami tubson gikan sa kamatayon. Tudlo'y kami nga may sama kaniya. Aron kami makasubay ug magtuman sa imong kabubuton. Liguna kami sa mga pagsulay. Aron kami makapadayon ug makalahutay. Itahana mo kanimo karon ang among mga kaugalingon. Amahan, sa imong mga kamot, itugyan namo ang among espiritu. Amen. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Katapusang pag-ampo, pag-ampo sa Diyos nung kalooy, palihog mangluhod ang tanan. Namatay ka Hesus, apan ang tinubdan sa kinabuhi, midagayday alang sa makalag, o ang laod sa kalooy, miable alang sa tibuok kalibutan. Utubod sa kinabuhi, way sukod ng langit nung kalooy, lukpa ang tibuok kalibutan, ug hubsi ang imong kaugalingon nga rekanam. Udugo ug tubig nga miagas gikan sa kasing-kasing ni Jesus, isip tinubdan sa kalooy alang kanamo, misalig kami kanimo. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga way katapusan, kaluyan mo kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga magagahom, balaan nga way katapusan. Kaluyan kami ug ang buok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan magagahom, balaan nga way katapusan. Kaluyan mo kami ug ang tibuok kalibutan. Amen. O Hesus, hari sa kalooy, nagasalig kami kanimo. Atong ipadayon ang nabiling tulog ka mga istasyon sa krus, ang ikanapulog duha nga istasyon. Si Jesucristo namatay. Nagasimba kami kanimo Kristo, nagaday kanimo.
Ginoo kong Jesucristo, diya sa krus nagpakamatay ikaw, tungod ka na ako. Labaw ikaw nga naigugma ka na ako kay kanimo, kay mabot ka man sa pagpakamatay, tungod ka na ako. Itugot nga magpakabuhi ako o magpakamatay, tungod ka nimo. Maingon nga nagpakabuhi ikaw o nagpakamatay, tungod ka na ako. Hatagi ako sa kamayong kamatayon. Mamatay unta ko diya sa imong grasya, diya sa imong krus, uban ka nimo. Amen. Amahan namo ka na ang kasalanan, pagdayo mo na imong nanan. Umabot ka na ang imong hinahinan, magtuman ang imong pagbuhon, kini sa iyo na ang imong salamin. Maghiwaya ang Maria na inyong kasagrasya at ginawa na ang kanino. Blahan ikaw sa mga babae ng kanan, blahan ang mga sanyang mga sa Jesus. Himaya sa mahal, sana ang sa Espiritu Santo. Sa mga babae na kanan, ulahan ang mga sa diyan ng Jesus.
Among maigugmaong Amahan, salamat sa paghatag nimo kanamo si Kristo among Ginoo. Pagtugyan niya sa iyang kinabuhi alang sa mong kaluwasan, pinagis ang pag-antos, kamatayon sa krus ug sa iyang pagkabanhaw. Liguna kami, imong katawhan, ilabina nini maong panahon karon nga kami gihulga ug usab nagkaguliyang tungod nining maong epidemic o pandemic sa COVID-19. Ayuha ang mga nasakit tungod nining maong coronavirus. Panalipdi ang tanang mga frontliners, ang mga doctors, nurses, mga health workers, silang tanan nga naghalad ug nagrisgo silang kinabuhi alang sa tibuok katawhan. Tagai o kahimsog kadto nga sakit tungod sa maong virus. Liguna kaming tanan sa mong kahadlok. Giyahi kami, lamdagi kami na kami musunod laman ug among ihalad ang tanan diya si mong kapubuton. Kining tanan among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.